Hello guys, kaysa mamalit bitaw ta og pang sabit sa atahang mga anak nga mo graduate, so pwede ra jud ta mohimo gingani guys. So hara lang silang gihimuan si Aaron ug si Amanda og katong amahang silingan. So dali ra kadto ni sa himuon kaysa mamalit ta. Hindi bumigbalay guys. Ay, atik-atik na. Udah na guys, kanang na purma na jidag kuwang na laman ni mga babag-babag. Isabong na diha. Ha, isabong na. So dyan ang gimuan guys, uguan kanang purmang bay ba. Diyan gatahang mga kubasa diha anak mag kumbitay sa ilawom. Hello guys, kagabihan na di ko na ni. Salamat kadyo ko ni Ma'am Bitanida ng isang pagpalit daning hang pintura. So kuan lang ni siya, duha ka color na laman ni siya hang ibutang. Diya. Sa lain guys kanang ngani na lamang po hang ipamutang kay mahal kadyo ag pintura. Diya mo lang gina salamat kadyo ni Ma'am Bitanida diha sa Germany. Nag-overtime ko guys bisag gabi na kay uma lagi guys mag-attend ko og kanang graduation din ha ni matrabaho. Diya hapan ang gidali-dali ni guys kay maghimo pa ko og ipang sabit sa graduate kaysa mamalita. Mahal man kadto to nga atong buhaton guys, manang magbuhat na lang pug kuron ng hamandani guys. Asa ning tiwas ni siya guys kay sayang ning pintura nga mugahi. Balag arang kangit-ngit nga guys kung bati gihapon ko dari. Gabi na mo ni hang na matay imong gihatag nga pang palit og pint. So umaran na siya na tarengan. Diag dari bago pa na sa nang gitanom na. Diyan na nahimo nagamuhang baybay na angit-ngit na laman kay gabi na. So pwede na magpudyo na to sila kay muna gabi na lang nakabihan lagi ko. Ang gipa-print si Nicole ngani na. Kani siya si Mary Grace. Ay Amanda makiling na siya. Murag nagwapa lagi sa Amanda dahil hinak. Diya kani isa si Mary Grace uyam ni siya katong iyang mama nga lagi nga niuli og Mindanao kay matay ihang mama. Ihang lula aning bataa. Nya kani si Aaron. Kang Aaron inagka kuan pa. May 30 pag ijahang graduation. So amo sang himuan og ngani guys ang himo ko og kanang garland. Hello guys, nari guys kay himo ko garland. So nagpa-print ko ni ko mo ni guys na si Amanda si Aaron kay si Aaron kon inagka 30 pa man si Aaron mag graduation ja kani sa amuang silingan dari. So ihang mama ani guys tuwa sa English Mindanao. So ako may mo atin sa iyang graduation una. So ga himo ko guys og garland. Ja busy po kadto ko guys kay gahimo ko ani nga hang production record sa hang pag-garden. So kinahanglan naabot tay kuan guys, naabot tay mga dokument. Nakadokumentanan ang mga pambuhat na kanang nagkuan ko, nag-prepare na picturean. Kaya naka-document na sa kanan guys. So maghimo taron og kuan kanang wala man koy glugan. Nak! Nagihimo si Nicole guys na sa print. Musik daw ay, pati na lang sa mitso.
sa mamalita guys. Mahal ka doon mamalita ginganing garland. Kasi kaya mo ko'y glugan guys. Asa glue stick na. Mo ko'y glugan kay na. Luba. So ato rin isang liningan dari di ah. Ano man ka honey? Mag-upo ka? Honey na mo guys, nagsaba. Saba guys. So harang mo pakitaan nun dyan guys, mahuwa na ni. Sa kaya mo ko'y glugan guys, magamit na naman kong gani oh. So wala na gamitin mo. Okay, naman mga glugan sa una guys, pero nakuha na lagi. Honey? Ano? So, ito na siyang papilitan dari guys sa Honey! Nagkatawag ko mana ni guys ka ng nakasid ka dani kay tagpila ra metros dani tag kuan ra tag utso. Nagmamalit ka tag 120 na nga. Mas maka tipid daw maghimo. Wala na magiglugan. Wala pa kong glugan guys. Wala na. Dali na ka ito ni. Maraming minuto kumano ni. Dapat na guys before mga kuan ba maghimol ni kadaghan niya ni. Pwede na ito mangligya sa eskwelahan. Kailangan ko yung ambulansya. Kailangan tayo yung ambulansya. Wala, ili ambulansya, ili yung hilak na baka. Hilak na ba na sa kaya sa ambulansya? So, kaman ko nagilayningan guys. Salamat guys na humana dyan na hanibhimo. So, pwede rin dyan ta mag-negosyo nga ni guys. Diyan si Iron, ugma na laman ang ijaha kay wa mo ko nakapalit og ribbon nga blue. So, wala na laman si Iron niya kaugma na laman. Kang Iron guys, ugma na laman niya. Thank you for watching guys. Love you. Gamping po na tanan guys. Ang bitaw. Okay lang na siya nak? Nice ba siya? Sangkapan yan. Sangkapan yan. Magbibili ka pa ng ganito. Sabi siya na diha. Hindi sa buhat kay sabit sana sila guys. Ang edit sa ako.